Brad, na ini comment diri Brad nga pataka ra daw ka Brad, wala daw ka nag-analisar nga ang nagsulat sa Biblia simbahan ug ang nagsulat sa kapitulo bersikulo ang simbahan. Nindot ilang simbahan o kanay kamot. Pero sumala sa akong giingon ninyo nga ang akong nabasa sa Biblia ang nag-angkon nga mao nagsulat ang unang-una ang mga propeta. Si Isaias na isinulat. Dayon ang mga apostol ug ang una nga gipadaygan sa Dios ini ang mga propeta. Diinan na bitaw mo nako sa mabasa sa unang Pedro 1:12, gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gisgutan nila dili alang sa ilang kagalingong kayuhan ko dili alang kaninyo. Kining mga butangan nadungog ninyo gikan sa mga magwali sa maayong balita, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang buot sabton bisan gani sa mga anghel. Kay kun ay mong tanawon ang 2 Timoteo kapitulo 3:15, si Timoteo nagbasa naman didaan siya og kasulatan sukad pa sa iyang pagkabata. Ingon si Pablo, nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata, nagbasa ka ng daan sa kasulatan nga arang makahatag kanimo kaalam nga maghatod kanimo sa kaluwasan. Ang gibasa ni Timoteo sukad pa kaniadto sa iyang pagkabata, kasulatan na. Dayon ato ni siya ang masinati nga naanadaan ang kasulatan sa panahon pa sa mga karaanton kay ang mga propeta nagsulat man. Nya sa mag-abot sa mga apostol, klaro man kayo nga giangkon sa mga apostol ang kanadang gingon ang unang sulat ni Pedro, ikaduhang sulat ni Pedro, sulat ni Santiago, sulat ni Juan, kinsa pa, lain nga sulat, Marcos, Mateo, Lucas, nagsulat man sila. Na may mga akseptado man sila sa ang sulat unya ang buhat kapitulo 17, samtang gawali si Pablo, 17:11, ang mga tao dito mas bukas pag mga panghuna-una kay sa mga taga Tesalonica. Mahinangpon ka sila midawat sa maayong balita og sa matag adlaw nagtuon sila sa kasulatan aron pagtino ba kung tinuod ba gayon ang iyang gisulti sa ato pa mismo katong namati sa panahon nga nagwali si Apostol Pablo gitun-an gyud nila ang kasulatan aron ilaw og aron matino gyud nila nga si Pablo o ang gisulti ni Pablo gikan naa ba gyud sa kasulatan. Kay siguro basig wala pod rato magamit og kasulatan si Pablo kay naman yang giingon nga sa 2 Corinto 3 bersikulo 1 nagpasabot pa kini nagpasgarbo na usab kami sa mga kagalingon sama ba kami sa uban nga kinahanglan pag mga sulat sa pagpaila sa mga kagalingon na kanyo o sulat ikan kaninyo kamo mismo ang among sulat nga nasulat sa mga kasing-kasing aron maila og mabasa sa tanang tawo katawo nga si Kristo nga nasulat ang sulata o ipadala niya kini pinaagi kanamo nasulat kini dili pinaagi sa matinta diya sa papan nga bato kundi lang sa kasing-kasing tao pinaagi sa Espiritu sa Dios nga buhi namo na nga og moingon mga ang simbahan mo igasulat og ang gahatag og ga-compile ana o himo og mga bersikulo ang kasulat usa simbahan sa ato pa mas maipang yung simbahan kay makasulat pa kay sa mga tao nga naa sa simbahan siguro ani wala man tayo mabasa nga ang simbahan mo sulat wala ang simbahan abutanan lang siya sa katawhan nga nagtuo ngadto sa Dios pero og moingon ka nga ang simbahan musulat ang simbahan way kamot wala kamot yun ang nagsulat sa mabasa ni og kamot ang nagsulat Daniel kapitulo 5 bersikulo 24 ang kamot nga imong nakita nga misulat ini mga pulong nga gikan kaniya ang mga pulong mao kini mini tikil og parsen mao kini ang kahulugan mini gihap sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw nga pabilin kang buhi tikil gitimbang ka og nakaplagan nga kulang sa bigaton parsen gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa taga Media og Presya na mao ra ang akong ikapamahayag ninyo nga ang nagsulat mga propeta o ang mga apostol o ang mga apostol naghangyo ng ilang mga sinulat ipabasa sila ay gitagaan sa katungod sa Dios magsulat o ang pinulungan nga gigamit nila sa magsulat ilang kaugalingong pinulungan kay dito man inahitabo sa Israel o dito sa ang mga apostol gipili sa atong Ginoong Kristo kay si Kristo dito manaog o dito ng pagkatao o dito siya tudlo sa katawan aron makaila sila sa buhat sa Dios. Salamat sa pulong sa Ginoo.